Iyok lang sa iyo. Gigiyaw na naman. Sorry, dito. Yung mo, sige na lang. Okay na lang. Sagasa, makita liga na lagi. Makita na lagi. Ano, okay na din? Hello. 16 na, sir? Oo. Happy birthday! Yay! Sakon. Ha? See? Kaya 360 camera na? No. Nabidyohan pa dyan. Happy birthday! Yay! Piso nabidyohan pa dyan. Naka-record mo daw na eh. Susang mo sa... Kita nadinig lakas kita. Depende na ang ano. Huh? Siguro na taka-taka Ito, pa. nga, Albert. Dito ako. Piso matumba rin sa iyo mabidyohan. Ay, ikaw, sa dati yun. 16 mo. Adili na, Albert. Heling! Di. Mura na akong bibi nga. Makaila pa po. Tama ka, Albert? Oh, nas. Yang